Human na ako papangita og baon guys, naka-uli na ko. Subay sa kong giagyan guys sa may tulay. Tulay ko ni Agi guys, wala kong ubok may suba kay law naman. Isa masanandan guys, natuloy ko Agi may suba. Pero hindi na magtaag suba guys. Makita. Dapat po guys, di na ganyan magtaag guys, kay law na wala diag mga bunbun. Sa taagi intras takto kay wala kong pampot pag ani guys, kung pampot pero dili lagi mahimo kay way nga operator. So dire jud ko agi guys. Atong makita ang skits pharmacist guys. Ug hapit na jud ko ani mo abot guys, mamang gyud ni amo ang gianan din he. Mamidpin na kaaning maong highway guys og mo diretso na tagsud aning may agianan pa sa dagat ani atong makita guys. Ano ni siya? Padong ni sa mong gipinoy-anan guys. Ug dako jud ang pasalamat guys nga nakita ko og paon kay makapanagat na pud mi. Pait po na mo agianan ni guys kay tubigan.
Lapok pod. Daghan salamat sa inyong pagsilip guys. So kung ako mingon, daghan kayong salamat. Bye-bye!